Mayong adlaw kaninyong tanan mga kapobre og aring adlaw gialimungawan ko sa kalipay kay wala na ko damha nga naaday ko mga gwapo o gwapang bisita. Wa gyud ko kanda man ni adlaw mga kapobre kay wala gyud pud nako gi-expect nga nahinumduman pag gyud pud ay ko nila. Og diri na ka nagkadipo-dipo mga kapobre og asa ta mangitag manok Bisaya ni kay tungod kay wala pa man gyud tay tanom. Ay wala pa man tay tanom. Wala pa man gyud tay buhi diri sa atong payag kay perti bartong baguha diring dapita. Og salamat kay ni Sir Noel og ma'am, thank you kaayo nga napirmi gyud po kaayo naa og muduol ko nila. Ini wag yung katabang na dako rang lawas so ikuan di ko ra mukaon. Ugwa badlong nga di gid mo tabang. Sige rag cellphone. Sa ba tanang lang yaw kay gisalikwas yang ginikanan. Hingani sila magdalag lingaw mga kapobre bisan unsa kalaay diri sa bukid perting bibuha sa payag tungod sa ilahang pagbisita. Labi na ni Tanli TV. Piling may sarabangka. It's on my lips and you have a cake. Ay, what's up, everybody say. Everybody sing. Ay, gotta keep you like a watching. Okay lagi na hotda naman tagtuba katulang sa pero naman tay suka lami mapo ni isaw sa ato ang tinibuok manok pero kay wala pa man nalata magdula-dula lang usa. Oy ngano na itom nga bula. Sorry sa itom na bulaw karon perti ng lataa sa ato ang manok mga kapobre ato na ning haonon para atong mabutang sa lamisa aron makakaon atong bisita. Buo. Kanan. Wow. Sa wakas luto na ang manok. Yeah, so wait. Pagulat dili yo, mara makagnay katabang dili mo ang ka. Sabi ka. Aw, abay sa ba? Abay sa lang. Ayo ba. Bagay taron dili. Tama ni. Ilayan na sa bawday. Manok ratong handa karong adlaw pero perti na mong bibuha mga kapobre og giibot na ni Jason Ek ang paa nahala ali diri kay mga onata. Daghang salamat sa inyong pagbisita. Balik-balik mo diri ha.